Ani ay balita sa mga bugal-bugalon. Gwardiya sa usa ka kan-anan gisong sa bana sa Mabdos nga assistant cashier naging pirming gibasto sa gwardiya. Wa na lang ipapreso sa bana ang gwardiya kay iya kinahing gisumbag. Andrea Patenia, Sugin Limi. Wait, ito na ya. Ato tayo station 4. Gisong sa usa ka bana ang security guard sa usa ka Japanese restaurant dinhi sa Maidan Andres Abellana, Barangay Luz kagahapon sa hapon. Human kini giingong kanunay nga magbinasto sa iyang asawa nga nagtrabaho isip assistant cashier ug waitress sa maong kan-anan. Atol sa ilang panaglalis, giingong naniun ang gwardya hinungdan nga nagpatabang sa mga pulis ang magtiayon. Sa Mabolo Police Station nagpadayon og lalis ang duha ka habig. Gikasab-an sa bana nga si Jason Reitas ang gireklamong gwardya nga si Julius Yunson nga sakop sa GDS Security Agency. Hindi mo na lang kasi bigyan na yung pamatyon pa mo. Ingnan pa mo. Nagwapo di mo. Wapo kay ka. Wapo kay ka. Matod sa waitress nga tulo ka buwang Mabdos, dugay na nilang gianto sa iyang mga kauban ang pagbinasto sa ilang gwardya. Magsikisyon po mo ito na baga ninyo day, uy, may nidutan ni day, uy, ana niya. Patungo sa, patungo lagi akong bana, giingnan ko nga. Kanang kuan daw, kanang diin daw na namugi mo akong anak. Oo, insulto kayo na para nako kay siyempre, ba naman ko. Giangkon sa gwardya nga wa siya gipaubos sa insaktong training sa ilang agency. Padung naunta kini isud sa prisuhan sa dihang. Sir, gisumbag magyud ka ganina. Unsa sa timuhang bawo sa ani? Kaya sa kanila, gisumbag kaya na kanila mag-surrender na ako. Gipasabot sab ni ini nga binuang ra ang iyang pagpamastos kang Jeremy ug wa sab kuno siya naniun. Tudyo ko tanaw na mag-impuse lala na nga. May na nga alinginaw yung lubot. Tudyo ko naman nana. Tungod kay maapil na hinuon sa pagabalhog ang bana, nakig-areglo na lang ang mga reklamante ngadto sa gwardya ug nagsabot nga mag-quits na lang sila. Matod sa desk officer nga wa sila'y mahimo kung di na magkinihaay ang duha ka habig, apan gipaniguro ni ini nga di na makabalik sa pag-duty sa maong kan-anan ang gwardya tungod sa kakuwang ni ini sa insaktong pamatasan. Dili na kabuton sa pulis, inyo na yung kabuton. Nga mag-uri ra mas may kabuton, nga muhangyo sa mga agency ninyo nga di nakakabalik ngadto. Andrea Patenia, News 5. Patay ang usa ka empleyado og bangko human mapasok ang gimaneho ni ining SUV sa naghunong nga 10-wheeler truck. Samtang Toyota Corolla kalitngang mibangga sa Honda Jazz, tulo ka tawo na angol. Sugin Limi, Leslie Caminade Vestil. Nagtinga nga naabtan sa news team kining lalaking napiit sud sa iyang gimanihong puti nga Ford Everest human mapasok sa 10-wheeler truck sa Maidan Usmeña pasado alas 3 niadtong Sabado sa kadlawon. Pag-abot sa mga sakop sa Aerofog Kabubiruhan, daling gibutangan og breathing apparatus ang biktima nga nailhang si Joshua Talon Jr., empleyado og bangko. Gingong naguba ang maong 10-wheeler truck, mao nga naghunong kini sa kalsada. Gipanagya ang maong truck sa Jolly Marketing o gimaniho ni Eldi Brando Himpeso. Nakatuo ko diya pag matupaka man, pagmatnar ko bangga naman. Oh, dasi lang signal light. O kanila suga kana wala pagga na siga o pirmi. Sud sa 2 ka oras, hingpit nga nakuha ang biktima ug atol sa mong rescue operation, kaduha sab ni gitabang kay wa magginhawa. Daling gida sa usa ka pribadong tambalanan, apan pipila ka oras sud sa ospital, namatay gyud ang biktima. Kana suga ang lubot. Ang lubot, way suga ang lubot. Oo. Pero pang siya, gawat man sa mga batang pamilya. Muna itong imbisigaran karon as initial pa na kung mapamatudan yun nato na as naging negligence on the part sa kanang sakyanan kay dapat yun na
i-complete yun na tail light. But that is very important na to have a tail light anang mga sakyanan yun, no? Gitabang sa mga sakop sa Basak Pardo Emergency Response kining babay nga sakay ining Honda Jazz nga gidasmagan sa Toyota Corolla sa may Southwood Properties niadtong Sabado pasado alas 11 sa gabi. Daling gihatod ang maong babay sa pribadong tambalanan. Sigon sa driver sa Honda Jazz nga nakaangkon og samad sa iyang habil, paingon sila sa dakbayan sa Talisay. Samtang nagsubay sila sa kilid sa Center Island, kalit silang gibanggaan sa Toyota Corolla nga gimaniho ni Rionel Safra. Uban ni Safra ang iyang kapuyo. Gusto kay kinambak mo sa diri. Kaning kuan, kaning island trip ba? Sugat sa namo. Nako gipertikan napakong kaning kuan, island pag nako gipertikan ta. Ano ko kipaw? Ang mag-live-in partner gikan sa lungsod sa San Fernando ug paingon nang muuli sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gidudahang nakainom ang driver sa Toyota Corolla ni adtong higayuna. Leslie Camina Divestil, News 5. Upat na kakaso sa sunog ang nahitabo sa dakbayan sa Subo, Sudning, Buwana. Tulo niini pulos mga dagkong sunog nga miapektar og halos usa ka gatos ka banay. Natong Biyernes, 20 ka panimay ang gilamoy sa kayo sa Barangay Camagayan, samtang niadtong Sabado sa gabi 11 ka balay ang naabo sa Barangay Guadalupe. Sugin Limi, Ray Pasaporte. Nakugang ang mga empleyado ug customer sa Golden Kauri Restaurant Lahug Branch human nila masayri nga nag-asuna ang atop sa maong establishmento. Daling gipabakwit ang tanan ug daling miabot ang kabombiruhan aron pagresponde sa alarma. Wala na og daw ang restaurant kay igo rang miaso ang kisami niini ug wala makaulbo ang kayo. Walay na unsa sa maong hitabo. Unsa rin namatik kanino ganina, sir? Di asura gid ma'am, asura. Unya? Mao na to nagawas mi kay kuan, basin og maapil mi kasunog. Luwas ta ng customers na to, sir? Ha? Tanang customers na to, luwas na. Luwas ra, nakagawas pa sila dayon. Miabot sa 11 ka panimay ang naugdaw sa kayo sa Sitio Cabahar, Barangay Guadalupe pasado alas 11 ni adtong Sabado sa gabi. Gisusi pa sa gabombiruhan, diin gyud magsugod ang kayo. Sud sa 36 minutos, nakontrolar ang kayo nga giisa ngadto sa Task Force Alpha. Atol sa maong sunog, nasamad ang kamot ni Walter Cantancio, 25 anyos. Sa inisyal nga investigasyon, giingong electrical short circuit mao'y hinungdan sa kayo. Gibana-banang 250,000 pesos ang danyo sa sunog. Naglisod ang kabombiruhan sa pagpahong sa kayo human sila makasinati og electric shock kay wa dayon mapahong ang linya sa kuryente. Sa kadugay nila gipahong sa rito. Sa akong pagkagawan karon di pa lang kayo dugay. Mo pay pag-abot sa pag-abot sa Beko. 20 ka panimay nga nahimutang likod sa Barangay Hall sa Barangay Camagayan hingpit nga naugdaw sa kayo ni adtong Bernes sa hapon. Gibana-banang mukabat sa 150,000 pesos ang danyo sa maong sunog. Giisa ni sa Task Force Alpha tungod sa mga panimay nga nagsikit-sikit. Way kinabuhing nakalas sa maong sunog apan usa ka 3 anyos nga bata ang nakaangkon og 3rd-degree burns. Giingong nagsugod ang kayo sa panimay ni Bebet Nunez. Wa pa masuta kung unsay hinungdan sa sunog nga naling mikuyanap sa mga balay nga ginama sa mixed materials. Re Pasaporte, News 5.